Ang tanan ba magkaadto og langit? Tanan bang tao sa kalibutan magkaadto sa lugar nga giandam sa Ginoo? Mo kani pangutanaha nga atong tubagon karon. Nga makita nato ang tubag diara pod sa pulong sa Ginoo. Nga makita sa pinadayag 7 bersikulo 9 hantod na sa 11. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay, katawhan og pinulungan, og nagbarug sila sa atubangan sa trono og sa nating karnero. Nagbisti sila puti og nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan usab sa nating karnero. So may but pasabot ani igsoon. Klaro kaya ang pulong sa Ginoo nga tanang tribo, no, dili mga nasod kundili tribo. O kung Bisaya ka man, Tagalog ka man, tribo na siya. Ang tanang tribo muatubang didto sa trono. Kinsa may naglingkod sa trono mo si Jesucristo. Nag-describe ka ng nating karnero, no? The Lamb of God. Ug ang pulong usab sa Ginoo nagaingon nga ang source o nga ang naghatag og kaluwasan walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. So dili ang simbahan, dili ang maayo natong binuhatan, dili ang atong pagkarelihiyoso, dili ang bisan unsa ba nga atong himuon ning kalibutan, mo nay makahimo nato nga maluwas kita. Kundili gibutang gyud sa pulong sa Ginoo nga ang kaluwasan naa lamang diha kang Ginoong Hesukristo. Klaro kay igsoon nga tanang kaliwat, tanan nga mga tribo na didto, but pasabot nga every tribe aduna siya representative nga matubang didto sa Ginoo. So ang pangutana, tanan ba nga mga tao ning kalibutan magkaatog langit? Dili. Kadtulang mga tao nga midawat naghinulsol silang mga sala og nag-alagad sa Ginoo nga makaadtog langit. Kaya ang kaluwasan igsoon pinaagi lamang sa pagtuo. Dili pinaagi sa buhat. Pagtuo. Nagatuo kita nga si Kristo mao ang atong manluluwas. So muna atong tan-awon igsoon. Muna atong pabuton. Muna nga ginatawag ka nag-blessed hope. Nga aduna kitay paglaom nga bisan pa unsay maabot ning kalibutana sa atong kinabuhi, maunsa man kung kuhaon na ta ning kalibutan, muadto na ta sa langit. Unya makita nato nga tanang tribo, no? Makita dito nga naagyo dito ang tanang tribo nga makaatubang sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot kay no? Millions ba o billions of people nga na sa langit nga makauban nato. So karon akong tambag sa matag usa ka nato, dili ta magluya, no? Dili ta mabalaka, no? Sa pagpangalagad sa Ginoo. Magpadailan ta. Dili bala sa mga pagsulay nga atong higuman. Kaya ning kalibutan o nigsuon, kalibutan kini nga walay kasiguruan. Apan diha sa Ginoo adunay kasiguruan. Si Kristo lamang ang maghatag natong kaluwasan sa atong kinabuhi. Maayong adlaw kanatong tanan. And God bless us all.